Ang RMN drama mudali kanino ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. O! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo Dayatina! Kinsa mo? Ni Ami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ayaw ko mas. Niya pa! Nisamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurdatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Cabunada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Sinoy Blackie? Gikan na siya sa presinto sa pulis. Moadto ta sa presinto sa pulis aron sa ingon pasakaan na to og kaso ang buot mo rape nako. Day, Atina! Day! Oh, Noy. Unsa na may resulta sa pagsusi nimo dito sa presinto sa kapulisan? Ha? Dupa-dupa man! Haharwa nga eh. Pero day, sus, paitay ni day. Oh! Taga Atina! Oh! Buanga day! Danghag ang mga pulis! Si danghag, Noy. Nakapuga ang imong gipapriso! Unsa? Nakapuga! Ugwa! Masakmi! Noy Blackie. Kinuo ko. Nga naman ito ang nakapugaman. Mana diya? Pangutana! Nga nung nakapuga! Kung nakapuga, nagpasabot nga wa bantayi. Ha? Ha? Di ba ko sakto ni Blackie? Kaya kung gibantayan pa, di makapuga, uy. Correct! Hastang sakto ha! Kung mao ka na, Athena, angay tang magbantay. Kay labing siguro, magdumot tong tawhanan nimo. Saktre! Unsa ni? Si saktre ba? Pirmi man tong mulitok og sakto. Ha? Pirmi man tong mulitok og sakto. Ako na lang. Gilain ba? Saktre! Karaan na si mong joke na eh. Karaan, day. At kabuanga. Karaan. Pero wa tay mahimo. Di ta makabuot sa iyang bation, Maichi. Kung nagdumot siya nato, ilabi na din ako. Unsaon naman. Manalipod lang ko tagod. Kutubs mahimo. Kana kung makabantay ta. Pero liputan ta, aw, tigbak sa ta. Onsay matigbak ta, Athena. Oh, nay matili na amo gud ka diha. Nga nun di? Onsay matigbak? Go. Kaning, makals gaw ha. Kalma lang ha. Pero, ang gidakop ni Dayatina gaw ha.
Ha? O gihandos dito sa mga pulis. Nakalayas! Nakabuga! Unsa? Oh, Ngano man? tangwa nga. Simple nga tubag. Ni Day Athena. Nakalayas! Nakabuga! Kay wa bantay. Kinuo ko. Athena, namiligro ka, anak. Sa tanang panahon ay, ang atong kinabuhi, nahimutag is peligro. Pero mas labaw nga mapiligro nga ikaw adunay kontra. Nya unsaon ta man na, nay? Basta kay andam ko, nay, kung unsay umaabot. Ano bang gibutang magyud nimo sa peligro ang imong kinabuhi, anak? Dili ako ang nagsugod, nay. Sila. Sila mo ay nagbutang sa ilang peligro. Athena, Kuno pa nako kapanalipti ang akong kaugalingon, nay. Biktima na ako sa akong peligro. Di ba, nay? Athena. Si Master Jolo. Hello, Jolo. Busing, amo, agaw. Unsay balita, ha? Agaw, busing, amo. Nagkaikyas ang akong batos. Gikan sa prisuhan. Unsa? Nakalayas? Oo, agaw, busing. Kung nisamot, gawa ko mabiligro. Oh, mao ba? Kung mao ka na, epektibo ang gibuhat ni Daddy Tiburcio. Unsa? Daddy Tiburcio. Daddy! Dad, ay kung pabuluti si mong aso, Dad. Naunsa ka ba, ha? Nagkiat ka man lang. Daddy, nakalayas ang sakop ni Master Jolo. Nakapuga! Mao ba? Uy, huwag ka makurati, Daddy. O ganong makurat man ko, nga nahibaw naman kong daan. Daddy Tiburcio. Bata pa biyan ninyo. Bata pa kay mo. Ha! Pirmi lang mong kuwang sa lakang mga bulayog. Ha! Pirmiro pa yung lakang ako wala. Tuan ako si Kinapo. Akong utok ang tanan, Federico. Utok, brain. Utok, brain. Utok. Daddy Tiburcio. Sa ato pa, Daddy. Federico. Ni anak ka na sa pahak. Ayaw pangayo pas detalye. Okay. Basta ako na ganing mulihok. Tugnaw pa'y manikop. Oh, Daddy. Salamat, Daddy. Pagkagsa ko. Pagka ko sumupahak, Daddy. Pila. Tagay kong kwarta. Mga bitaw. Pila gikinahanglan mo? Kinahanglan ko karoon ng 50,000 pesos, Dad. Pistoy. Ayaw palabi, Federico. Ha? Ay, nagkinahanglan ko ng kantinara, Daddy. Dili ko makahatag nimo anak karon, Federico. Oh, magtinihi ka na, Dad. Ayaw kong buti. Nakasabot. 5,000 na ko mahatag nimo. Nakasabot. Matos! Ganong nari ka, Tari? Palamig ka.
Tingalig doon makakita ni mo. Ganong miari ka dere. Ako ka na. Minuaw lang ko ni mo diri, master. Tungod kay... Kinahanglan ko baon. Baon. Unsa? Baon. Mayo kay niya si agaon busing amo, Federico. Mangayo ta niya. Dili ka na problema. Kwarta, simple. Maghatay ka sa atong batos, agaon, busing amo. Paminaw, Master Jolo. Mao kini ang buhata. Unsa, niyo rito? Tulisan ninyo ang mga dagko negosyante dinhi. Niyo rito? Tulisa. Pero pag tap-tap ka mo sa inyong naong, pero dili ka mo mailhan. May utay ka, agaon, busing amo. Utok, brain. Brain, utok, Master Jolo. Marshal! Marshal! Nga naman ka? Sakit ako nila kay mong gipasuan yor. Mirisi. Gusto kong malingaw karon. Babae na po yor. Dili kinahanglan nga mangutana ka pa. Pagdali! Pangita! Diyor. Tawanan yun. Ako nang gipasul sa cottage. Very good, Marshal. Pila edad? 18. Uy! Nanyan, nagilok naman ako. Naghinam-hinam na ko, Marshal. Diyan na ka! Anin ko sa impyerno. Nila na kababae nga akong gilawag kaniya. Pero ang ubansad, mga hangon por kwarta. Mamaw pa gani manghagad. Di ata, Athena. Anak tadi ha mamalit og motorsiklo. Siguro ka? Mihatag lagi si mama na ako og kwarta para palit na to og motor. Tagsata, aron atong magamit. Okay. Ali, manood na ta diha sa tindahan og motor. Sige, tana. Murag gamay rang customer, no? Mura magduhara na. O ikaw pa ta? Bitaw, may G. Maugyod. Uy, Marshal! Uy, Tulis! may G. May armadong tao. Huwag mo singit, ha? Huwag mo singit. Amo singit, bakay. Nga naman ni Athena. Hapa ka na! Hapa! Hapa, may G. Nga naman ni. Tulis ni! Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ng atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.